pag-inom niya sa tubig. Kinsa may niliuhawon kung siya kansang lawas na hamong pag-ayo tungod sa ipulatan, gilatos o ipapasal sa krus. Kinsa may niliuhawon kung siya kansang lawas na ablis na ng saman o giaga sa bilang singok o dugong. Sa tao, kauhaw kini nagibati sa atong Ginoo tungod sa iyang pag-alam sa atong kaluwasan. Kauhaw kini tungod sa iyang pagsakripisyo kanato. Dili kini kauhaw nga mahupay lamang sa tubig, kundi kauhaw kini nga mahupay lamang sa atong pagtuo pagkikugma kaniya ug sa pagsunod sa kabubuton sa iyang amahan. Apan unsa ang atong gihimo? Dili tubig ang atong gihatag kaniya, kundi isponghang tinuslok sa suka nga gipasamot hinuon sa iyang kauhaw ug pag-adtos. Atong ipunting kining pamalandong sa ikalimang katapusang pulong sa atong Ginoo ngadto sa mga nunuan sa atong panggobyerno ug sa mga opisyalis niini. Dili natong mahalikayan ang pagpangtana kanila kung giunsa sa nila paglantaw ang kauhaw sa katawan sa Dios. Makapansubok kayo palandungon nga adunay mga opisyal sa gobyerno nga imbis unta mamutabang sa pagkupay sa kauhaw sa upang mga tao, ila Manginong gidunghagan ang ilang kauhaw tungod sa pagpangurato. Ang mga panaglindan niini mao ang korupsyon, mao ang grab, pagpangsuborno, naay favoritismo, political dynasty, exemption of punishment, pagpangangkaw, pagpangilgil, pagpangilan, pagpanglimpok, tax evasion o pamalit sa mga boto, kulang sa transparency, walay ngipon nga mga balaod o mga kalapasan batok sa katawhang katulog. Adunay uban nga gipangbulsa ang mga kwarta sa katawhan ug dili itulog sa insakto nga mga proyekto. Kawat diri, kawat dito, kawat bisan asa sa Kongreso, sa mga nagkadaiyang ahensya sa gobyerno, wala na lang sa mga ubang opisyalis na nagtinarong sa ilang pangalaga. Atong pinumduman nga ako kauhaw dili lamang pisikal na kauhaw. Nagkaulugan usab kini og espirituhanon nga kauhaw. Kinsa ba ang ipanguhaw kanato nga mga igsugo? Sila mao ang mga kabos, mga iuhaw sa kaangalan. Sila mao ang mga kabatan-unan nga iuhaw sa kahulugan ug tumong sa kinabuhi. Sila kadtong nangalip nga nagkinahanglan og kaatman. Sila kadtong iuhaw sa kamatuoran. Sila mao ang katawhan nga iuhaw sa ugma o presensya sa Dios. Nga matabangan unta pinati sa mga tao nga nagitugyanan sa Dios sa pagdumala sa katilingman. Mga opisyalis sa gobyerno, inyo bang gihupay ang kauhaw sa katawan sa Dios? Ang inyo bang kaugalingong kauhaw sa bahandi, inyong isiguro nga hangtod karon wala gihapit katakawan? Angay natong tinuduman ang giingon sa Ginoo diha sa sambingay sa katapusan sa paghukom. Umali kamong ipanalaginan sa among amahan, kay inyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo suka
Mateo Kapitulo 25, versikulo 34. Kung ang mga mataang mo ingon ngadto kanila, Ginoo, kanos aka man nakita na ikaw igutom nga among gipagkaon, ug ihaw ug among kang nakipainom, ug ang Ginoo mutuba, sultihan ko kamo. Kung unsa ang inyong gibuhat ngadto sa labing kubos sa akong igsuon, gibuhat usab ninyo kana. Ang kauhaw sa atong Ginoo mihulat way usab sa atong espirituhanong kauhaw nga panagsara natong giatiman. Mas ipalabi panato ang pagtakbaw sa atong pisikal ug material nga kauhaw, apan wala nato tagbawa ang kauhaw sa atong mga kalag. Ang espirituhanong kauhaw magtakbaw lamang sa mga espirituhanong butang. Apan ang atong gihimo mawang pagduol hinuon sa mga material na mga butang, ug ang resulta niini mawang pagkasamot sa kauhaw sa atong mga kalag. Ang pamaligya sa mga buto maoy nakasamot sa atong pagkaalam. Ang dapat nga piliay makahatag unta anak o kahigayunan nga makapili kita og maayong opisyal sa gobyerno. Dili pa ulahi ang tanan. Ano na ba'y paglao? Mapili kita sa insakto dili magpailag sa bahan. Piliyon nato ang angayan. Ngadto sa mga namunuan sa gobyerno, isalikway na ang dili maayo. Ang inyong pagkatinugyanan isip mga opisyalis usa ka na tagasa sa Dios. Nga agayan lamang buhaton sa sakto ug maayo. Atong hinuduman nga kauhaw sa atong Ginoo miulag way usab sa kauhaw sa iyang lawas, mistiko nga mawang simbahan ug ang katawhan sa Dios. Kinsa giuhaw ug nagkinahanglan og maayong mga pangulo. Mga igsoon, dili unta nato dugangan pa ang kauhaw sa atong Ginoo. Unta ato siyang hatagan sa unsay angay ang makupay ang tao ang iyang kauhaw.